gipili sa Talisay City Police Station ang Barangay Tabunok nga usa ka discipline zone aron higpitan ang pagpatuman sa balaod sa nasudnon man o mga lokal nga balaod. Ang report ni Fimari Dumabok. Kining ilawom nga bahin sa flyover sa Barangay Tabunok mao'y labing busy nga dapit sa Dakbayan. Nahimo kining sentro sa Patigayon, diin nahimutang ang merkado o gubang mga balay Patigayon. Tungod niini, gila ang Tabunok nga labing busy o gidasukan dili lang usab sa mga tao apan sa mga sakyanan. Tungod niini, gipili sa Talisay City Police ang Tabunok nga himuong discipline zone sa Dakbayan. Sa paghimo nga usa ka discipline zone sa Tabunok, gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga masigpit ang pagpatuman sa mga balaod sa maong dapit, manasudnon man o lokal. Midugang ang opisyal nga din hinamabansay ang mga mulupyo sa pagsunod sa balaod. Usa kini sa naguna nilang proyekto sa tuig 2021 nga sugdan nila sa pagpatuman ni Buwana. We want to show that this busiest district is still occupied by disciplined people. So we believe and we have already assessed that this can be done, although it's not really easy. Isunod sa pagpatuman ang discipline zone sa ubang mga dapit o sa silingang kabarangayan. Samtang giilaw-sab sa Police Regional Office 7 atol sa 27th PNP Ethics Day Celebration ang Talisay City Police tungod sa ilang nahimo sa mga Talisaynon sa diyang ubos pa ang Dakbayan sa Enhanced Community Quarantine o sa Modified Enhanced Community Quarantine. Usa sa gihimo sa mga sakop sa Talisay City Police mao ang pagtabang sa mga mulupyo pinaagi sa voluntaryo nilang pagpangumpra sa mga merkado aron dili na sila mugawas pa sa ilang mga panimay. How we're able to contribute to the COVID-19 situation in a manner that is ethical, meaning there is an observance of human rights, no? We did not abuse our power, and so we are very happy because the regional office has recognized our efforts here. Uban ni Renanti Quinones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.